al-yawma uhilla lakumut thayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحات غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Ayat al-yawma uhilla lakumut thayyibat. Iman tu namanya halal arkanu sulang wasuti. Langun nasuti. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Gitu nudan tanurun. Amadak lap keributan saya. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Kilala tanwa nabi tuan wa masa utul kitab. Ya utul kitab. Yang anak utul kitab. Utul kitab. Nah yang mana utul kitab na bigan siran sa kitab. Amana kitab na tiurunan siran sa kitab. Nakagiyaso an-Nasara mga Kristiyan na siyugo kirano Allah so Isa alaihi salam na initurong ko isa so Injil, nakita ba na ng mga Kristiyan? Para kira, initurong no Allah so Injil ko isa kapara ko mga Kristiyan. Na may apatsiran ko bigan sa kitab. Ay kadua na al-Yahud, yang na mga Yahudi. Na siyugo kira no Allah so Musa na inituro no Allah so Taurat akitabanan o Allah so Injil akitabu Allah so Taurat akitabu Allah ay inituro ko Musa para ko mga Yahud mga Bani Israel na kiyaptuan sila sa utul kitab na langwa mo mga sa Quran utul kitab na siran sa mga Christian ago sa mga Yahudi. Naya pitiruteo Allah nasupangan ng no sirano to bigan sa kitab. Aya bigan sa kitab na Christian na Yahudi. Hillul lakum na halal arkan. Nasumamusupangan ng kaniyo na halal kira. Yan sumaraya gamana niya. Okay, nayamana niya nakiyang na taam na ayaw mga na so siyum bali. Kau pa makupangan ka na din matagpangan ka na inaluwam. Ibarat na ilaw, kamais, niyog. Na din pagaluinuam. Na ayaw sa murad sa ngaya taam na so siyum bali. Amana niya na gaba. So siyum bali o sirano to abigan sa kitab. Ang mga Kristiyan na gusto mga Yahudi na halal rakat. Na sumambu so siyong bali iyo na halal kira. Na kapag napakaisis. Di na kapag sa sumuka sa kagayan na lang ang pangan ng kaniran na okay na ka, dungati utul kitab siran na. Na ayaman na susyong bali iran o kita kasumbali iran. Ayaw kita kasumbali iran na paputulan so dua abakarang saya. Naya buat tama na di bismillah. Na ketika nga kau Kristian o di na Yahudi, nasa rasyong bali yan o piura kasumbali yan, na kanakat.
kanakat ka, halal ka. Halal ka. O, nakagi problema na, ay kap sumbaliran na pagpamantulan, pagpakagetan, pembunuh mamayaway, na kenapa ito niya sumbali? Kaya mana niya na sumbaliran, o kita ka sumbaliran, na kepakayakan. Api apa sa Usaymin, na kapag mau mga sa internet, isusurat na istayan, o di na yan tiro na istayan, awat tiga nagtung ako mga yung mga Kristiyan, nasadya kano ka, di nga pangingisiyan. O pangingisiyan ka, na piyakarganan ka ginawa. Di nga ni pag-isi, umiya sumbali ayaw daw. Ama, diri ka na kano ka. Nayamanaw to, na sumiya sumbali iran, apiura sumbali iran. Kenapa so? Bituliran na gusto, piyakagitan iran. والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Mimbalingan ti ko discuss tano kagiya. Agi nga tayibat na kausar ko sotia babay, agu sotia panganak. Sotia panganak. Nagi nga ini tundugun Allah na siya ko sotia babay, o di na sotia mama. Ayaw tayo pagisa na ito na halal. Halal pangaromaan, halal panganak. Na inaloy Allah halal na sumanga ba iya pipiya-piya. Mana ararandingan niran kukuta na niran na ginawiran di ditar piya-piya mawantang ukasina. Na halal untuk ating Allah apat kumia maratiya. Na lang wa pipiya-piya ba iya mapaparatiya na halal umangadan to so kapangaroma iran. Wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Ako sa mga muhsinat, mga sipi-piya-piya, kukutan nila na ginawiran, apat ko mga kusirano to, mga Kristiyan ako mga Yahudi. Mana niya na sumama na yung mga Kristiyan na halal ang mga rumakiran. Mga rumakiran. Nagyang ito kapag nga rumaan niyang kubabay ang Kristiyan na pipiya-piya, na piya di mag-Islam, na halalo. Halalo. O di na sumong mga Yahudi, na sumang babay kira na pipiya-piya, na mamemili o na pangaroman niya, na apya di mag-Islam na halalunod. Halal. Na bidaso Christian, agusto Yahudi, agusto mushrik. Yan ito mushrik. So mushrik, kapanan ako to, na haram o pangaroma umamaso, babay panan ako to. Katomo po so Christian, ako so Yahudi, tiyoro ng sa kitab, apagagamaan niran so agama Christianity, agama Yahudi, adi so, pananako to di mamangangay, di yang to tigiran na katawan niyan mamantiya so ilmul ghaib. Na dito kapay pangaroman. Taman sa di mag-Islam. Taman sa di mag-Islam. Gito sa mga mama, ugay na subabay ang Muslim na haram o ba mapangaroma Christian, haram o ba mapangaroma Yahudi, tama sa di mo Muslim, so Christian o di na Yahudi. Of man of Muslim, nakapakayat-pakit pangaroma subabay ang Muslim. Na sumama ang Muslim, nakapakayat pangaroma sa Christian, apya so Christian na dapag Islam, o di na Yahudi, apya so Yahudi na dapag Islam, agyas kaniyan ang mama. Dito ini sumpatun Allah. Ugay na yung sarat, minal min qablikum, sikum yung auna niyo, na yung sarat, ida na amay, kumingi pagay niyo kiran, sumahariran. Mana niyan api a Kristiyan na kebganda sa mahar. Amay kumingi pagay niyo kiran, sumanga mahariran, mga mahar. Mana niya nabutang, kepamtangan ka. Muhsinin, ararandingan niyo, ginawa niyo, pipiya-piya ka no,
ghaira musafihin, kenapa kanu diimbarasina, ghaira musafihin, kenapa kanu diisina. Nah, pengaruman yun sa mga pabaya Kristiyan, pabaya Yahudi, wala muttakhidhi akhdan. Nah, importante na nabandingan. Malo miya karawa, miya kasasangaya, kaya pag-usya tanurong ang mga importante hukum. Kaya nga inaloy tanoy man to ayat na mga hukuman may papano-pano na hukuman. Kaya nga muttakhidhi akhdan, nagyan na so, kaya muttakhid, na puna nang ko akhada. Ay mana akhada, na kuminua. Ya'khudhu, na pakuha. Khud, na kuwak. Amay ko kaya manaman sa hamza dataro ittakhada. Na kuminua sa miya importante ya kapakuan niya. Dunian pagalang-alang ya kaya pakuan niya. Yattakhidhu, na pakuha sa maniniguran. Yattakhidhu, pakuha sa maniniguran. Ittakhid, na pagipanigurado ka kumwa. Ittakhid, panigurado ka kumwa. Muttakhid, na mga tao panigurado kumwa. Muttakhid, mga tao panigurado kumwa. Na mingisumpa to na ngayaya, muttakhidi, kato saya amadakan. Kasukadan din ng mga umaturasul na diimbitire o Quran. Nayamanan yan na, pipiapian niyo ang ginawa niyo, aknabakan o di isina, naguknabakan o mag-importante sa kapakakuha niyo, akhdan, na ito na panahon to akhdan, ayaman na akhad, na giyanan to, biay, giyang ayaan, anggota saya makambabala na sa katano na ayay latano kung yang aroma na kumino at tigiran sa ikapatalobiyan arim bangaulo niya yan ang ilato ng mga marana na so Quran highlight yan na miyang aroma na kuminua sa bala o biyasyan mana so biyasyan na biyala yan kaya kalilit na so kerumay na di makambala so biyasiran siko ay manayakap pagintay. Na kenapa kanu maninigurado sa bala o biasyo mana niya na pagapina na babay at temporary marriage. Mana niya na yan ang so tindigo mga siya at temporary marriage. Mana niya na mota. Na ini sa paro to ang ayat. Ini sa paro ayat ang to pengaruh maka sa Kristiyan na pagawaan ka. Pengaruh maka sa Yahudi na pagawaan ka. Pengaruh maka sa Iranian na pagawaan ka. Pengaruh maka sa Maranao na imbagay ngayon sumaharian na isa ka oras na inawaan ka. Tiyalak. Nagyunti temporary. Akapangaruma. Ayun ni sa paro Quran. Yang ayawala. Yang Allah. Nakapanaparan. Nasukapanapar. Na inupin ni sa paro Quran. Kamino-minus na makro. Na yakala yan na haram. Mana niyan na kenapakano mag-importante sa kapakakuan niyo sa rimbango biasiwa sinaan at temporary marriage. Waman yakfur bil iman sadun sa tao. Waman sadun sa tao yakfur ungkir niyan so para tiya ku Allah. Ungkir niyan so para tiya ku Allah. Saben sa benar pagilang no Allah. Binasa no Allah. Kuan sa balas so Allah so amali. Da balas so amali. Mana enong kiriyan so paratiya na may lang so amali. Da baliyo sambayang yan puasa niya na hajiya. Nagyang nga iman siin na enong kiriyan so paratiya sa nga mga aloy sa nga yaya. Da nga paratiya ba haram so kuan da masumbali. Danga parati au baharam su kapangaroma sa pananakot. Danga parati su mamyang aloy si nasabnar ame ilang su amalian. Wa huwa fil akhirati minal khasirin na liurupun nasakanian isalungan na mauri na pod kumyang alalapi. Pod ko miyang alalapi.